Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon nining tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug ato ni Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi, ining akong suwat suliran. Tawagan ko ninyo sa pangalan nga Jay, 21 anyos, single, estudyante. Taguan na lasab ang akong kumpletong address, dili dapit sa Mindanao. Kay maawaw ko nining akong suliran. Ikaduha ko na kining padanin yung suwat. May tungod gihapon sa health problem. Punto medikal o emosyonal kini. Murag may pagka-behavioral sab. Kay naglibog na sagod ko kung naunsa ko. Aron inyong masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Hoy, Jay, anak. Ni ka naman good ay din sa gawas nagsigig cellphone. Lagaw dito ka. Join sa mga bisitang kuya nimo. Dari lang ko ma. Dua lang ko. Jesus, ay tagsara kay na mag-birthday sa kuya nimo. Tagsara ka may bisita din hisbay. Unyang iyang mga amigang bisita niya, nangita nimo. Nangita na ko? Oo. Niingon ay, asa din manghud nimo Kirby, kadtong gwapo. Gingon gud. Ay, Bitaw man, diri lang ko. Kay hindi ko sabi ikasinabot ng mga barkada ni Kuya eh. manong dili man? Nag-inom na ko na sila. Ang ubang nanigarilyo. Di ko ganahan. Jay. Ay, dong, palitir akong shampoo dito, be. Nahutda naman dahil tag shampoo, eh. Kwarta man, be. Sukli, ha? Yan ang shampoo nga nung gisugo, ma. Yan naman sukli. Ha? Hala? O din ako magkuha ang sukli, ma. Kiingnan takang daan nga ang sukli. Nalimot man sa kuwi. Asa to ako shampoo nga kung akong gibutang diri sa lamisa, ma? Sa cellphone ba, uy? Uy, Jay. Kana din gibutang ni muslo yung bahin nga bulsas imong short unsa man di ay na. Ay. Sus, diara di ay. Naunsa ka man itong bataa ka, uy. Kabata pa nimo, limtanon ka naman kaayo. Lakaw ka, balik kag buhat tong sukli dito. O, ma. Naunsa man ko eh. Dali ang ko makalimot. Break time pa man. Asahan sa ko. Ang akong earphone. Jay! Dawag ang maamoy! Huwag madungog! Hey, Jay! Ikaw nag-earphone mo di ka? Hoy, Jay! Bungol! Buang ha? Ay! Muna ka ha? Ma'am! Si Jay, ma'am! Ay! Tanok, maglagkalit! Nga nagkikuha man yung mga akong earphone. Sa kong tunggang ha? Ha? Uspa nga! Uspa nga! Ha? Uspa nga! Inaw! Naunsa man ka! Dali naman kayo ka pasuko! Ganong nanukmag may taon kas eskwelahan. Uy! Kagamay ang butang nga manukmag na ka. Unsa naman na ron? Nadaot ng pangalan mo karon sa eskwelahan. Hilabtan man ko be. Huwag man to ako maghilabot niya. Isa na! Di gyud unta ka manukmag dayon. Oh! Nganong may luwa man ng bintana? Oh. Kabastos gid nimo eh. Hugawan gyud kay ka. Nganong niya makabalos bintana? Ako din ang luana. Kita kang ako. Pataka naman tag pamasangil oy. Makalagot sa gada. Paghunawa na sab ko no. Kisingkahan ko nimong inahan ko nimo, ha? Jay! Wala lang gini ko na himong mayo. Wala pa yan. Jay! Nausa ka, oy! Nausa ka! Nabuang na ka, ha? Jay!
Daghan pa mga panghitabo nga dali lagi kay mosurok ang akong dugo. Labi na nga hilabtan o pasangin lang ko, sawa na ko buhata. Ug kung maglagot ko, ganahan ko malabay og mga butang. Usahay, ingon ko sa akong mama kung nabuang na ba kuno ko. Og unya, Uy, kasayo ba nimong nang hupaw diha? Kabuntag pa arong sa iyo. Panandam na oy kay maliit ka na sa imong klase. kapuyan nag-eskwela mo eh. Sa? O sa ka pa nag-eskwela, ha? Kontra, ginahan ako eskwela mo eh. Kaya, maura maghapon. Wa maghapon ko yung nakatunan sa klase. Unsa? Nayabag ka na, Jay? No, good. Ambot mo eh. Bisang saon ako. Di maging ko makasabot sa isulti sa mga maestra. Lisod kaya na ako ang pag-memorize og formulation. Pag-follow og instructions. Directions. Walang kung parisayton ko sa among maestra at tubangan sa klase. Di ko barog eh. Oh, Kaya para na ako, ang tanan ako mga ideas, dili mao. Worthless. Out of topic. Ambot ko sa problema na ako eh. Tungod na kay wa kay focus og salig sa imong kaugalingon, Jay. Oh, pa? Magliksyon na yung istra. Focus ay pagulahula og lain. Isuod si mong o ang matag-isulti sa istra. Magisod ko pa eh. Hindi ko makasabot. Magsakit na lago ako o guna-huna sa iyong isulti. Wala nga, magunaw na lang kong lain. Kailangan sa akong utok. Aron di maglabad ang akong buho. Unsa? Effective ways to stay in focus. Kini. Murag man yung libro ha. Basahon ko ni. Ari ko pinagdapitan mo pahilo na din sa library. Sus. Mas kinagibasa kong libro. Huwag kong pasabot. Jay, Teacher, ganihan akong nagpaniid ni mo. Samtang namili ka og libro din sa library. Nakita ko ang libro nga imong gikuha. Unsa may imong problema? teacher. Ambot, teacher. Unsa ako problema? Sa pagkapinuon lang, ma'am, ako mismo, ako makauyan sa akong mga lihok. Sa ako mga gipangbuhat. Gusto ko mawaanin ako. Dugan ako nag-anto sa inyo, ma'am. Ang dili ko gusto na malakuan nga kahimtangan ko sa kamatayon. Gusto kong isipon ako kaugalingon ni ini nga kahimtang. Gusto ko mahimong normal. Dili ko ganahan nga tawag ko nga dili normal. Habi lang akong utok, murag di mo gana. Dili makapokus. Dili mo cooperate sa gusto na kong mahitabo. Pariyagan nila, pagsura ko din sa library. Kapila na kumasura din eh. Napalaglibog lakpon ko. Naglibog paglibog ko anang pahibaw ko nun say push and pull. Kung asa to anang duha, ang birahon og itod. Gusto kong mapokus, ma'am. Gusto kong manormal lang akong panghuna-huna. Aparo ako mahibaw ko nun saon. Jay, Gamay kay kong grado sa eskwelahan and it's frustrating. Feeling ako, bugo na gid kay ko. Lisod kay nako ang pag-focus sa mga butang o buhaton. Especially ka ng mga tasks. Dili ka malimot. Basta, lisod mo sabot ang akong utok. Ang akong mga pangutana mao kini misunod. Unang pangutana. Hilumon ko, Dok. Apan dali ako masuko, labi na og hilabtan ko. O pasanginan ko sa wala ko buhata. Maglabay ko mga butang aron mahuwasan ko. May mental disorder ba ko, Dok? Nabuang na ba ko? Ikaduhang pangutana.
Lisod na ko ang pag-focus og mga butang o mga buluhaton o mga leksyon. Dali ra kay ko nga malimot. Feeling ako nga ang pinakabugo sa tarang tao. O gagmay kay ko grado. Basta, frustrating tayo. May tambal ba sa pagkalimtanon o pagkabugo, Dok? Ikatulong pangutana. Nag-research ko niling akong kahintang. Unsa man yung ADHD? Ingon anik ako, Dok? Curable na ba ning sakita? Unsa nga doktor ang akong doolon na makatabang og handle nining akong kahintang? Ikaapat og katapusan. Aduna ba vitamins para sa utok? Unsa man? Pero unsa man sa katinuod nga mga vitamins maka-damage sa brain? Ang ako maisra pod ang nagsulti ana. Mao na nga wa ko mag-take og vitamins. Palihog, tabangi o tambagi ko. Kini ang akong suliran, J. Ngayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist, ug usa ka drug addiction specialist. Ako motambag sa inyong mga problemang punto medical, punto personal, emotional, behavioral, psychological ug mga problema sa mga shabu users, mga marijuana users, unong na intawon kamo ni anang inyong bisyo, no? Klase-klase pamagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede kanyo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page. So diri sa mong batan sa 3rd floor Jose Martinez Building Musmina Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Si Atty. Bathan mupadangat sa mga tambag sa inyong mga sulat-suliran nga punto legal. Standby mo mga sukintig paminaw kay mo balik ni kauman ani nga pahinom. Adlaw si J, 21 years old, taga Mindanao. Punto medical ang problema ni J. Taas man ning iyang gipadala nga sulat-sulat mo dito na lang ta siya mga pangutana. Una pangutana ni J. Pilumon ko, Dok, apan dali ko masuko, ilabi na og hilabtan ko o pasangin ko sa wala na ko gibuhat. Manglabay kong butang aron mawasan ko. May mental disorder ba ko, Dok? Nabuang na ba ko? Wala ka nabuang, wala ka nabuang. Lahira nang dili ka control siya ang anger o kanang nabuang kanang out of this world, mga schizophrenic, mga bipolar, no? Ang imong kuan di kanang anger management, no? Kaning anger mo, kaning masuko ta, healthy man ni siya, healthy. Bisa ako suko, ko. Pero kung ang imong kasuko musangpot na ngadto sa emotional na kakaayo nga violente na ka, destructive na ka, di na maayo. Imong kasuko, ubos ang imong emotional feeling, mapuntol sa reaction sa pagkitabo. Labi nagdili siya directly proportional. Gamay ra kayo ang pinungdan ko, imong kasuko, grabe na. So, akong balikon, wala ka nabuang, wala ka nalisuan sa mong pag-isip. Ang imong problema is how to control your anger. Namang yung mga tao nga out of control ba? Kita mong rational being, mga kanang human being, no? Rational animal. So, maka huna-huna ka kung unsa ang buhaton ni ano nga particular situation. Ha? Na ayaw hatag og major decision sa imong kinabuhi kung sobra ka kasuko, ha? Not only kasuko, sobra ka malipayon og sobra ka kasubo, ha? Ayaw pag-decide og mga major decision sa imong kinabuhi kung naa ka na ang mga inyong emotional state, no? Kay more often than not destructive ang mahitabo, no? Okay, so ikaduhang pangutana. Lisod na ko mag-focus og mga butang o task o among leksyon. Dali ra gyud kayo ko malimot. Feeling na ako na ang pinakabugo sa tanang tao o gagmay kayo ko grado. Frustrating kayo. May tambal ba ning pagkamalimtanon o pagkabugo, Dok? Well, kining pagkabugo, dili o pagka-bright, dili raman nato masyan academic. Yay, ha? Dili lang nato basihan academic lang. No, naamay mga tao nga hinay sa mga academic na mga butang, pero bright sa ubang butang. So ang atong intelligence aspect, dili lang academic ang balikon, kundi analytical, creative ka or practical ka. Ha? Maayo, may ubang mga tao nga maayo kay sa academic, graduated with honors, magna cum laude, summa cum laude, pero inagpangpanarbaho dili makadugay kay di siya ka-adjust sa iyang mga
mga kauban kay lahi ang iyang behavior, no? Ganda kag example ha, nga dili lang academic ang basihan nga intellectual o bright ang usa ka tawo. Kini usa sa pinakadato nga tawo sa kalibutan kini si Bill Gates, no? Kini nag-imbento ani atong mga computer, no? College dropout man ni si Bill Gates, ha? College dropout pero ang iyang utok, ang iyang kalantip sa iyang pangutok, iyang gibutang nga tos computer. So, muna natin mga computer karon, ha? Natin mga computer karon. So, kini ang nag-imbento na ani, usa ka tawo nga maglisod og pasar sa eskwelahan. Oh, so ayo ka dismaya kayo. Another example ani J.C. Kwan. Thomas Edison, ha? Kinsa man ni si Thomas Edison? Kini siya usa gyapon ka school dropout, wa ka graduate sa eskwelahan, ha? Pero mao ni siya imbento sa kining ginagamit nato karong mga light bulb, ha? Kanang atong suga. Mao ni siya nag-imbento. Pero balik ko college or kanang school dropout ni siya. So sa makausa pa akong balikon, it's not only academic ang masihan kung bright o bugo ang usa ka tawo. Mao gito akong linya sa desiderata ko, no? Ako man nang nabasa ko ng desiderata. Bisag unsa gud ko no pagpaningkamot na mga ning kinabuhi. Bisag hudton pa nimo kuha ang mga kurso sa universidad. Adto ba ka mo eskwela sa Europa, sa Amerika o sa asa ba ka mo eskwela? Daghan ba gihapon ka mga butang nga dili magbawa na ning kalibutana. Bisag unsaon pa nimo naabot mga tao nga above sa imo ug naabot mga tao nga below sa imo. So ayaw dayon ka discourage. Maybe ang imong abilidad dili academic, basig another Bill Gates ka o another Thomas Edison ka. Alright? So ikatulong pangatara. Nag-search ko ining akong kahimtang. Unsa man sad ning ADHD? Ingon ani ka kudok, curable ba ning akong sakit? Unsa nga doktor akong duolon o makatabang ug handle aning kahimtang? So, muduol ka, pwede ka muduol psychiatrist, pwede ka muduol og neurologist, no? Ang kining ADHD is attention deficit hyperactivity disorder. This is characterized by hyperactive ka. Balin-balin ka mo na kwanta ADHD, no? Kanya, short attention span. Di ka makafocus sa usa ka butang sa dugay panahon. Dali ka pulan. Kanya, irritable ka. So, mao na siya nga dili ni siya curable but treatable. Ayaw sige research kay malibog ka. Parehas ko nag-Bible study na ayaw pag sa Bible study ug way guide nimo. Kay maglaba di mo ngolo. So go and see a doctor as soon as possible. Sa ako namo ko mga pasyente nga mga ADHD kung ADHD bagid nimo. Akong balik ko nani sa tambal. Sigara na kong i-resita ani kining mga methylphenidate, no? Pero more on behavioral modification ang tambal ani. So at least functional ang usa ka tawo nga naay attention deficit hyperactivity disorder. Ako malikon daghan because more than one. Daghan ko mga pasyente na ni mga problema ha og na ako resita nga mga tambal. Ayaw si research kay maglabad mo kami mga doktor nga pila ka tuig nga eskwela ni ani how much more kung ikaw mo research usa nga to 2 ka oras na imo na i-focus mo nang i-diagnose ang imong sakit. Ayaw go and see a doctor, no? Medical doctor. Og kini mong gibuhat karon usa sa mapamaagi magawas maisgutan ang imong problema. Ikaw pa to katapusan nga pangutana. Aduna by vitamin sa utok unsa man. Pero how to pud nga ang vitamins makadamage sa brain. Ang akong maestra pud ang nagsulti ana, maunang wala ko mag-take og vitamins, na? Depende na may mga vitamins nga vitamin A, B, C, D, ay mga indication na siya, no? Vitamins maka-help, pero di gini siya may tambal gyud. Ma-bright ka, no? Kuan ba nimo? Dapat ko pa ni atong utok po og spare parts sa usa ka automobile nga kung why nutrition kayo mo paabot dito, mag-hypoglycemia ka, why oxygen nga sakto nga maabot sa imong utok, malfunction pa na siya, no? You do little exercise and general well-being. Kinahanglan positive ka, hygienic ka, limpiada ka, kaon og rich nutritious nga mga pagkaon. Bata pa man ka di, 21 years old pa man ka, uda sa Mindanao, dagkang kidahang mga gulay, mga unsa diha nga makadugang og sustansya sa imong lawas ug sa imong utok, no? So going back to your problem nga bugo ka, I don't think so nga bugo ka kay the way you write your suwat mo imong sulat, sure maayo man ka mo sulat, no? So mao na ang akong istorya. So
Once again, ako si Dr. Rene Obra, manghinaot ko nga adun na sa kami nagkutlong pagtulungan karong adlaw ug magpasalamat ko nga magkanunayon sa inyong pagpatunay sa mga programa sa RMN. So from all of us, diri sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw. RMN